Marcos 2. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum ug nadungog nga nahiuli na siya sa ila. Busa nanugok ang daghang kaayong mga tawo nga tungod niini naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atok sa tungod gayud ni Jesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdanan. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya, busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto nga miingon sa ilang kaugalingon, "Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios? Walay tawo nga makapasaylog sala gawas sa Dios lamang." Apan nasabtan dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila, "Nganong naghuna-huna man kamo ngana? Hain may mas sayon? Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dad-a, ang imong gihigdaan og lakaw? Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a, ang imong gihigdaan og pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gipunit niya ang iyang higdaanan ug midali paglakaw. Tungod niini hilabihan ang katingala sa mga tawo ug gidayeg nila ang Dios. Sila miingon, "Sukad masukad karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini." Mibalik na usab si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea. May panon sa katawhan nga midugo kaniya o gitudluan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo. Naglingkod siya didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Levi ug misunod kaniya. Daghan ang nanunod kang Jesus. Unya samtang nagkaon siya didto sa balay niya, dihay mga maniningil sa buhis ug mga makasasala nga nagkigsalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseyo, ug nakita nila si Jesus nga nakigsalo niining mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus, "Nganong nakigsalo man siya sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, "Wala magkinahanglan og mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Usa ka higayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseyo, ug may pipila ka mga tawo nga miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, "Nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga tinun-an sa mga Pariseyo, apan ang imong mga tinun-an wala?" Mitubag si Jesus, "Magpuasa ba diay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud, apan kung kuhaon na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mogamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang bisti. Kay kung buhaton niya kini,
ang bag-ong panapton makagisi sa daang bisti ug mosamot kadako ang gisi ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sulanan nga panit tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sulanan ug unya madaot ang sulanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan nga bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay miagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang laglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, "Tan-awa ra, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod ang mga pari lamang maoy makakaon ni ining pan nga hinalad. Apan si David mikaon niini ug iya pa ganing gipakaon ang iyang mga kauban." Unya miingon si Jesus, "Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tawo, apan wala buhata ang tawo alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tawo maoy magbuot sa angayng buhaton bisan sa adlawng igpapahulay."